Hello guys, majong adlaw ni jong tanan guys. Welcome back sa mga channel Ay and Mariano family. Hi guys. Diyan na guys Mariano dari guys da. Diyan na busog bakas kubaw dato imong ka wilihang litson. Kubaw si. Nama dinay kubaw-kubaw ng litson. Di o bagdi. Tabok kubaw. Kubaw man dari sa mo. Kubaw. Dari guys, sige gyapon kuwan dari guys. Baliw siguro si Mariano. Sina sapa dari guys, grabing bahaan na amo patanawon unja. Grabe nagtuo dari sa taas. Sa kabaldig planggana na, grabing basaan nagmmga sal dari dato sa taas guys. Wa na nga gabok ni mga kahoy ug di gid mo undang ning uwan. Las ng wala nyo, walang gitma. Las Ginoo ka ba kay maingin ka glass. Kabuot ka ba? Maglasyo dai ko dito unja guys kay ag tubig. Datos likod, minsud ako no datos ilang silong nilas nanay. Wa kay boss tatay. Jag maitig si tatay makahibaw. Alas yuan na ramandaan. Lasyo Mariano. Sige ra mong kagpa ko huloy-huloy diha. Happy New Year guys. Tja, wahi na imong New Year do. Wahi na. Pwede raman. Wahi na. At least naka great enjoy ba? Tja. Kabiwa na. May undang na mayroong kay what? Tanawon mo na muskuhan guys. Tanawon yung jog sapa guys. Ali day. I love you. I love you mama Ali dali. New Year, Ma. Kisga. Happy New Year, Ma. I love you, Ma. Gimingaw na kasi mong mamaday. Hindi ka be, great lola be. Happy New Year. Happy New Year, Lola Linda. Lolo. Happy New Year, Lolo Pablo. I love you. Wa man. Dara guys, dag. Nangalaka na. Aglikod, dari ris likod. Ag dato sa tubangan, nalaka pod. Ito arag sapa guys to ha. Grabig baha to ha. Oh, nagsapa dari si boss. Grabig baha. Arang libuga kadyo. Ang kahoy res ibabaw kay nanalingsing na guys na nabuhi na. Smooth to. Nabuhi nag-uban. Daari ko maglasyo unja kay ang tubig lagi nasud na lagis. Ilakat tatayng alam silong. Alasyuan na unja. Misud magtubig dito. Misud na magtubig to silang silong. Kena dakin ang dana. Diyan rin naglasyo kay siya may nagbasa-basa. Uno. Lumi ang magbasa siguro sa uwan na. Naligo. Uno. Saba pa ni mga kabjaw. Awan ito, bakit ko ay? Bakit i-adjun ko dyan? Agad to dyan. Ano?
Nalaka na. Ikaw, Mariano? Ikaw, bamuham ka? Hindi na magsibig. Huwag sibog! Lunak ang ginagawa. Ano ni Mariano? Kay Isus ginagawa. Gawang din.
Ito, ito. Ha. Ay, malaka. Tubod. Walang malakay, tubod man. Pero dahil, bring it dahil. Ito. Wati. Namuwak nagbanda naho. Wa gayud madaot sa bagyong ode. Sugan jis baha tas ubos ta. Luudas mga humay ubang nabahan. Luudas nang ka oy. Sana may bunga.